So diara guys, ang atong nahuman nga gikudkod nga lubi na. Wow. Usar ni kabuk dako nga lubi. So mo na atong ibutang sa binignit guys, atong itono or igata. Mo ni siya. Diara guys, sa gatong binignit. Kapit na maluto na. Mo ni siya. Kob na guys. Thanks for watching.